patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinigin yung GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Kapin sa 400 ka mga kaso sa cybercrime, may kalabutan sa ATM scam gisusi sa NBI 7. Sa kanini nahitabo pagsugod sa pandemya ug nagpadayon hangtod karon. Duha ka mga scammers gipangita karon sa mga otoridad. Ang report ni Femery Dumabo. Gipay mangnuan karon ang publiko nga mas magbinantayon sa pagtransact gamit ang ilang mga automated teller machine kun ATM card sa pag-withdraw og bisan sa pagtransact online kay nigara na usab ang mga scammers. Kagahapon lang usa ka babayi nga nabiktima sa gituwang salisi ug biktima usab sa posibleng ATM schemers ang nidangob sa NBI 7. Dulaan sa 900,000 pesos gyud sa iyang savings ang nakawat. She noticed that there were suspicious persons milling around the ATM. When she finished withdrawing her money, she left, but two women approached her and told her, "Manang, naay nabilin nga 1,000 pesos." So 5 days later, she found out that her ATM card was not the same ATM that she used. It was of another person. Duha ka mababayeng suspitsado nga nakita sa CCTV footage ang gipangita karon sa NBI 7. Matod sa opisyal sa NBI, karon nga nagsingabot ang Pasko, mas magmatngon gyud sa bisan unsa nga transaksyon. Careful lang. Because I myself go online like during the pandemic paying bills. Just be very careful. Dili mobo sa duha ka mga kaso sa ATM scam ang nadawat sa NBI 7 matag adlaw, sukad lang nitong Pebrero. Gani kapina sa 400 ka mga cybercrime cases ang ilang giatiman karon. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Giskaschedule na ang disposal o pagdispatsar sa mga expired nga karne nga nasakmit sa Mandaue City kagahapon. Ang report ni Nico Serino. Gipugnan kagahapon sa City Veterinary Office kining 20-footer refrigerated container van nga giparking sa barangay Subang Dako, Mandaue. Nasayran base sa tip nga unang nadawat sa Cebu City Veterinary Office nga duna kinisud nga expired meat nga gikatakda na for rendering o idispatchar. Apan gipasusi ang papeles ni ini pagsiguro nga dili ma-recycle o mabaligya pagbalik kay delikado sa panglawas. Kagahapon sa hapon sa pagtambayayong sa National Meat Inspection Service o kumpanya nga midawat sa kargamento, gibuksan ang container van. Moabot sa 8 toneladas sa processed poultry products ang sud ni ini nga gibanabanang mubalor og 200,000 pesos. Menos ra ang value ni ini kay expired naman ang karne. To be safe, amo na lang dyan siyang i-dispose. Escorted by the National Meat Inspection Service and as the LGU, including DVMF sa Cebu City. Kalapasan sa Department of Agriculture Order on Handling Processed Meat Products ang hinungdan sa pagkumpiskar sa kargamento. So those are for disposal naman, no? Gi-declared man jud to for dispose, but just to kanang clear out lang na kanang mga issues basin niya i-reuse, so we'll just have to kanang
audience on the disposal jud itself. Ugma gikatakda ang hingpit nga disposal ni ini. Nakig-alayon pa ang mga otoridad sa pasilidad nga dunay ekipo aron matigayon kini. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Aron kaligayahan nga subling masinati na usab ang kakuwang sa supply sa pagkaon sa mga gagmayng isla sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ilabi na kay nagsugod na ang La Nina. Ang crisis management team nagpreposisyon na og mga pagkaon sa Kaubian Island. Si Luan Merondina sa report. Agosto 5 sa miaging tuig, na-stranded kining gatusan ka mga pasahero sa Angasil Port ug Hilton Wharf nga padung unta sa Olango Island tungod sa kadagko sa bawd. May giluwatang gale warning ang pag-asa ni adtong higayuna. Busa gidid-an ang mga sakayang pandagat nga may 250 gross tonnage paubos nga makalawig. Sulod sa pipila ka adlaw nga nasinati ang dagko mga bawd. Busa apektado ang inadlaw-adlaw nga panginahanglan sa mga tawo nga nagpuyo sa isla. Ug aron malikayan nga subli kining mahitabo. Ganiha, gidad-an sa taga-crisis management team ug balig tag duha ka semanang supply sa bugas, dilata, kape ug gatas ang mga mulupyo sa isla sa Kaubian. Ang isla sa Kaubian mo'y labing layo nga isla sa Olango nga haduol na sa lalawigan sa Bohol. Gipasabot ni Najel Banasya, crisis manager, nga nabala ka silang masubli na usab ang kasinatian sa miaging tuig tungod kay nagsugod na ang La Nina. In kaso kung dunay mga tagduha ka semana na mga dagko kay baw, dunay gale warning. No, di na mahitabo kani adto nga ang mga tao magutom adto sa isla. Ang naasoy mga food packs kasamtangang gipundo lang una sa pampublikong tunghaan sa Kaubian Island. Ato na di pasapot-pot sa mga katawhan dito nga kini dili pa nila magamit. No? Kanang mga atong gibutang nga mga pagkaon, mga food packs dili pa magamit. Pagpangandam rani kung dunay mga gale warning na mahitabo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Mas giminusan ang kakuti sa pagproseso karon sa mga barangay nga gustong mo apply aron ilhon sa Philippine Drug Enforcement Agency nga drug-free barangay. Kabahin sa programa ang paghanay sa mga livelihood training aron di na mo balik sa daang bisyo ang mga tigamitan sa gidiling drogas. Si Chelo Valiena sa report. Sa orientation sa Barangay Drug Free Clearing Program, matod sa PDEA nga daghang gihanay o giluagan ang proseso sa pag-apply sa mga barangay aron mamahimong drug free. Sa 22 ka barangay gihikay na ang mga rekisito sa Barangay Tapol o Campo 4. Usa kini sa gihanay sa PDEA uban sa mga opisyal sa Barangay Campo 4 ug sa Talisay City Outpatient Rehabilitation Program. They are candidate for our barangay drug clearing program unless they have to complete the requirements based on the new omnibus procedures on barangay drug clearing. Nakasubmit na ta sa uban pero ato pa nang i-continuously check kay continuing ni siya ba. Sa 83 ka drug surrenderies sa Barangay Campo 4, 7 na ang nakahuman sa training samtang laing 39 ang nagpadayon pa. Masaligon ang barangay kapitan nga madeklarar nga drug-free tungod kay gihangup man ang programa sa drug surrenderies. Human sa Outpatient Rehabilitation Program, sawon kini sa City Social Welfare and Development Office alang sa Livelihood Program. 39 ka buok. So sa among watch list na pa mi kanang i-house visit na mo nga mo-attend sila sa program ni Doc Bao nga kanang sa aftercare. Sa nga kind of training ay lang i-undergo. Gawasan na so nag-assist po ta katag livelihood assistance sa ilaha so that they can also start for their own para sa ilang mga katasatag sa kapamilya. Mitambong sa orientation ang milangkop sa Barangay Anti-Drug Abuse Council Kunbadak sa 11 ka barangay sa Rakbayan. Laing orientation ang ipahigayon og mga adlaw alang sa laing 11 ka barangay. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Ning unang adlaw sa pagsira sa mga sementeryo alang sa kalagkalag, may pipila ang nalipat sa schedule maong nasayo pag-adto sa mga samang. Sama na ling usa ka babae nga mihapit sa St. Joseph Roman Catholic Cemetery sa Mandawi o nasurpresa nga sirado kini. Nalimot siya nga karon di ay sugod ang pagsira sa mga samang taliwala ning sa nating pandemya.
Nagmingaw ang mga simenteryo o mga personnel ra ang nagtikaw-tikaw sud sa mga samang. Bisan ang mga manindahay sa palibot, halos tanan na nirado usab kay wa may mga customer. Matod usab sa gwardiya sa private cemetery, kaganyang buntag may duha ka mga sakyanan nga nangabot nga muduaw unta sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwa na. Apan ila kining gibalibaran na kay hangtod sa Nobyembre 4 nga sirado ang mga sementeryo sa tibuok nasod. Amo gina nga close na mi. Oo. Sa gapon na taman. Ano daw sir, wala kabalo sa schedule? Wala kay balo man la sir pero ni dalikyat la sila gari ba. Mawar sa to nila karon sila dayon. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. National Bureau of Investigation NBI 7 mipasaka na og kaso batok sa pipila ka mga opisyal og gawani sa PhilHealth 7 og sa usa ka pribadong tambalanan. Kini may kanabutan sa usa ka kaso sa PhilHealth sa COVID-19 benefits, irregularities og mga anomalya. Ani doy live report si Faye Marie Dumabok. Fem. Bob, upat ka mga opisyal ug kawani sa usa ka pribadong tambalanan sa Dakbayan sa Cebu ang gipasakaan og kaso sa NBI 7 sa kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ug malversation of public funds. Ang susamang kaso ang uglain pang tulo ka mga admin case ang gipasaka usab ngadto sa 8 ka mga opisyal ug kawani sa PhilHealth 7. 16 ka mga kopya sa bagang dokumento ang gisumite sa mga opisyal sa NBI 7 ngadto sa buhatan sa Ombudsman ganihang buntag aron mapasaka ang kaso kalabot sa PhilHealth COVID-19 benefits irregularities. Mato ni Attorney Rinan Oliva, NBI 7 Director, nga ang maong kaso naglambigit sa usa pa lang ka pasyente kinsa adunay stage 4 cancer nadala kini sa usa ka pribadong tambalanan sa Dakbayan sa Cebu nitong Mayo 14 ug namatay pagka Mayo 16 tungod sa acute respiratory failure. Apan ang tambalanan ni claim og severe pneumonia COVID-19 ug ingon nakakuha og kantidad nga 333,519 pesos. Imbis nga sa gingong ordinary pneumonia package lang nga 32,000 pesos. Matod sa NBI nga sa nakuhang record sa duha ka rapid test ug sa usa ka RT-PCR test, puros negatibo sa COVID-19 ang pasyente. Laing nakitang irregularidad sa NBI 7 mao nga wa malakip ang resulta sa RT-PCR test sa mga dokumento nga gisumite sa tambalanan ngadto sa PhilHealth apan gingong naaprubahan ang claim. We were surprised that the claim was approved without the said document. When in fact there are, as seen a while ago, there are actions which could be taken by the adjudicators or the medical reviewers, such as denying the claim, returning the claim to the hospital so that additional documents can be attached. This is a clear example of upcasing. The hospital requests payment for a higher case when in fact the patient died under pneumonia, not because of COVID. What aggravated the situation was that there was a post-audit made by PhilHealth. And in that post-audit, they gave findings that everything is regular. There was no problem with the claim. Dugang sa NBI 7 nga lakip silang gisusi ang medikal nga aspeto sa kaso. Never was it mentioned in the medical records that the patient was managed with COVID, especially when I saw the RT-PCR test that it was negative. Mato ni Director Oliva nga una lang kini sa pipila pa unya ka mga kaso nga ilang ipasaka. Sa ilang bahin, ang mga opisyal sa PhilHealth Central Visayas miingon nga sa pagsugod pa lang sa investigasyon, nakigalayo na sila sa NBI pinaagi sa paghatag sa gikinahanglan nga mga dokumento. Apan sa gipagawas nga official statement sa PhilHealth, gibutyag dinhi nga nadismaya lang sila sa gihimo sa NBI 7 nga virtual trial by publicity nga nakaduhig sa integridad ug reputasyon sa ilang opisina.
Bob, sagad sa gisubay sa NBI 7 kadtong mga claims sa COVID-19 benefits nga nahitabo nitong taas ang kaso sa COVID-19 sa Central Visayas. Sa pagkakaroon dulan na sa usa ka gatos ka mga kaso lukop rehiyon ang ilang gisusi. Bob? Fem, clarification lang. Na-claim na, consummated na, asa paingon ang 333,000 pesos nga na-claim ining maong pasyente nga na-confine ining maong ospital. Ingadlan na to sa religious hospital. Asa paingon? Tuwa sa ospital o gibahin-bahin ining mga tawana? Yes, Fem. Bob, matod sa NBI 7 nga niadtong July kini gi-claim and then nakuha kini niadtong Agosto. Karong Agosto pa lang ngadto sa Tambalanan ug matod pa man gani ang maong kung tagtungod sa pasyente nakahibalo lang nga COVID ang ilahang pasyente kung nakakuha sila claims ngadto sa PhilHealth kalabot sa COVID benefits sa dihang gitagaan sila og 18,000 kay matud pa man sobra kini sa ilahang COVID benefit claims. So kanang 300 Tambalanan, Bob. Kanang 333,000 tuwa na tanan sa Tambalanan. Yes, Bob. Tuatanan sa ang 333,000 kapin tuatanan sa Tambalanan. O sabay kalambigitan ning maong madre. O sabay posisyon niya ning maong ospital. Usa siya sa dako-dako sa Finance Department, Bob. Why statement ang ospital kabahin ini? Sa pagkakaroon, Bob, wala pa'y gipagawas ng opisyal nga statement ang maong Tambalanan, Bob. Daghang salamat, Faye Marie Dumabok, sa imong live report. Nasakmit sa masakop sa Cebu City Police Office ang 2.7 million pesos nga balor sa gidiling drugas. Duha ang nasikop nga silang Romel Cordovalim nga usa ka high-value individual ug kauban nini nga si Edgardo Badayos. Dulaan sa 400 gramo sa shabu ang nakuha gikan kanila. Atol sa gihimo nga bypass operation kagabi sa sitio Tabucanal, Barangay Pardo, Cebu City. Padayon pang gisusi sa kapulisan ang pag-ila sa mga kauban sa gingong drug syndicate sa Doroha. Nagsugod na og apod-apod ang financial assistance sa dakbayan sa Talisay alang sa mga senior citizens sa dakbayan. Gipahibaw ni Felipa Solana, ang hepe sa City Social Welfare and Services, nga gisugdan na karong adlaw ang distribution. Mulungtad kini sud sa 5 ka adlaw. Gitugyan na ngadto sa kabarangayan ang pag-apod-apod sa financial assistance aron masiguro nga mapatuman ang minimum health protocol sama sa social distancing. Nagsugod na karon ang mga barangay na to, sir, pag-distribute sa financial assistance sa senior citizen. Mapadayon sila sa sunod semana, pohon. Sa silangang lalawigan sa Negros Oriental, may kaugalingon ng molecular laboratory ang publikong Tambalanan sa Dumaguete City aron mo proseso sa mga RT-PCR test o swab test o gilauman nga maggamit kini sud sa simana, karong simana. Si Chelo Valiana sa report. Makahimo pagproseso ang molecular laboratory sa Negros Oriental Provincial Hospital og 600 ka swab specimen matag adlaw. Tungod niini dila na ipadapa ang ilang mga swab sample dinhi sa Vicente Soto Memorial Medical Center Sub-National Laboratory. Mas paspas na unya ang pagpagawa sa resulta human sa swab test itandi kaniadto nga mudagan pa sa 3 ngadto sa 7 ka adlaw. Subay niini, naglaraw ang lalawigan nga mopahigayon og mass testing tungod kay aduna na may local o community transmission. May pasidaan ng daan si Dr. Leland Estacion, tigpamaba sa Negros Oriental Provincial Health Office. Sa posibleng pagsulbong unya sa magpositibo sa COVID-19 tungod kay may kaugalingon ng mga laboratory. Gipahibawi noon sa tigpamaba sa Department of Health sa Riyon nga aduna pay gikinahanglang usbon sa laboratory aron makapasar sa standard ug sa samang higayon masiguro nga luwas ang mga laboratory personnel. But for now, murag na atay swab testing pagahimuon and the result is final. They can say now whether it's negative or positive. Pero kung mag-positive, doon na po tayo isolation facility. So once these two things are already complied with sa infra, and there are also certain things sa documentation lang na they need to comply with, which is also very minor, kayang-kaya nila yan.
Misad hinuon ang DOH-7 nga mahatagan dayon og license to operate ang lalawigan kung mausab ang angayang usbon sa laboratorio. Ang laboratory matud sa DOH-7 gawa sa mga sample sa COVID-19 magamit usab nga pagproseso sa ubang specimen sama sa ubang viral infectious diseases sama sa meningococcemia, dengue, rabies ug gani sa HIV. Pero karon nga napata sa COVID pandemic, exclusively for COVID-19 ra sa ang atoang testing. Pero pag mawala na ang COVID-19, pag mabalik na kita sa atong old normal, kay for sure mahuman ra man gyud ni. I am hopeful. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dulan sa 2,000 ka mga health care workers sa siyam ka mga pribadong tambalanan sa Dakbayan, Cebu ang nakadawata sa unang hugna tag 10,000 pesos nga financial assistance gikan sa Cebu City Government. Ang report ni Fee Marie Dumabok. Aron masiguro nga masunod ang health protocol dinhina sa dakong hawanan sa usa ka pribadong tambalanan, giapod-apod ang tag 10,000 pesos alang sa kapin 400 nila ka mga healthcare workers nga dunay dakong natabang ilabi na niadtong daghang kaso sa COVID-19 nga nadala sa mga ospital. Usa lang kini sa siyam ka pribadong hospital nga nakabenepisyo sa financial assistance gikan sa Cebu City Government. Si Mayor Edgardo Lebella kinsa usa sa nangulo sa seremonyas nitugan nga pagpasalamat ug pag-ila kini sa kahago sa mga medical workers. Because we value, we recognize their health and selfish service, exposing themselves na magani uban nga sakit nga di pagipilangan namatay. Gihangop kini sa mga healthcare workers kay alang kanila dili lang kini simpleng financial nga tabang, kun dili nagpataas sa ilang moral nunot sa pag-ila sa ilang natampo ning gubat abatok sa COVID-19. All of us continued. All of us endured. Because this is our job. And this is our profession. And I should also thought this. This is the reality. Kining ayuda is such a great help. Dako kaayo ning hinabang dili lang sa bulsa sa mga frontliners, pero sa moralidad pod. It is more than just a financial value. It is a symbolism of support, appreciation, and recognition. Ang nahatag nga salapi alang pa lang sa bulan sa Agosto ug isunod na unya ang alang sa bulan sa Setyembre ug Oktubre. Oba ni Cleofer Lumayag, ako si Fee Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Karong panahona, mas makadayig ang talagsaong trabaho nga importante usab kayo sa atong komunidad. Usa nini ang mga embalmer o embalsamador nga mao'y muandam sa mga patayng lawas sa di pa hayaon. Mao kini ang gihimo ni Nico Turmes nga pipila ka tuig na nining maong trabaho. Nagsugod lang siya kaniadto isip helper sa usa ka punerarya apan nahimong embalsamador gumikan sa panginahanglan. Matud pa sa di pa siya mosugod og andam sa patayng lawas, magampo og mananghid siya sa minatay sa iyahang pagabuhaton. Lakip usab sa trabaho ni Turmes ang pag-make up sa patayng lawas. Nining panahon sa COVID-19, dubli amping siya ug ang iya mga kauban, labi na sa pag-atiman sa mga positive o suspected COVID patients. Ang magtanaw ron, ayaw lumog ka, hadok na mulihay kay sa mga may muhipos na sa mga patay. Salamat po muna yung muhipos. Pero hadlo kay ay mga embalmer ron pero parehar sa mga tao rapod parehar ninyo rumor niyang trabaho. Nagmingaw ang unang adlaw sa pagtak-up sa mga samang sa dakbayan sa Talisay. Apan aduna gihapoy pipila ka mga tawo nga nasaag. Si Chelo Valiana sa report. Literal nga gitak-upan gyud ang gate sa Santa Teresa Catholic Cemetery nga nahimutang sa Barangay Tangke. Gawas sa security guard, adunay usa ka pulis nga gabantay sa samang. Adunay misa sa Nobyembre 1 ug Nobyembre 2. Apan bugtong ang pari lang ug ang lay minister ang tugutang makasud sa samang. Hinuon matod ni security guard Alan Bautista nga adunay kahon nga butanganan sa mga sobre alang ni atong gustong magpamisa.
Usa ka Delphin Abrenilla, taga Barangay Lawaan Uno, nangutana kun unsay paagi nga malubong ang iyang apo nga premature nga namatay sa tambalanan kagabi. Malubong ra hinuon ang masuso matod sa gwardya. Samtang sa Municipal Cemetery sa Barangay Kansuhong, sirado usab ang pultahan. May pulis gihapon og gwardya nga gabantay. Apan may nasaag kay managkot unta sa lubong sa iyang mga namatay nga kabanay. Gihulagway sa hepe sa Talisay City Police nga hapsay og malinawon ra ang katapusang adlaw sa pagduaw sa mga lubong sa mga namatay nilang kabanay. Hinuon mas daghan ang mga tawo nga miduaw gahapon apan dili susama kadaghan sa mga adlaw sa mga santos ug mga kalag. The people are well informed about the closure. So we're very thankful to all Talisaynon for their adherence to the top guidelines. Ubanay Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Bisan sa modernong panahon karon, nagihapoy mga butang o mga panghitabo nga katingandaan nga masinati matag karon og unya. Sa Mandawi City anay nagpakita og nakuha pa sa picture maong gipanguyawan ang pipila ka mga empleyado. Ang report ni Nico Serino. Pipila ka mga departamento sa Mandawi City Government nag-opisina sa usa ka commercial building diha sa Barangay Sentro. Ang edipisyo iya sa syudad ug nagsilbing extension sa City Hall. Sa maong lugar, daghan kuno og katingad-an nga nabantayan ang mga empleyado. Alasay sa buntag sa miaging semana, nangandam alang sa ilang duty kining mga maintenance personnel sa Department of General Services. Tungod kay sila ra ang anaa sa building, nagsabot sila nga mag-selfie. Apan nahibong na lang sila nga dunay na-capture sa hulagway sulod sa opisina nga sirado, ngit-ngit ug wala pay tawo unta. Kung tan-awon daw sa babay kini nga nagsayal, apan di kaayo maaninaw ang itsura. Picture siya. Di apa ko picture ko, dali tayo picture tayo kita wala tayo picture. Oh, to na picture mi. Ya kini ako guys, akong gi kan sa Facebook gi upload. Akong kauban mo niingon nga ate, wa ka kabantay sa imong likod na may kauban usa tos luyoy ko pagture di ay. Apong basay ko nga, hala tinuod jud ba to mga walay wag. Bisan gikulbaan, militok sila og pag-ampo sa kalag nga ilang nakita. Suma pa, dili kini unang higayon nga duna sila'y nabatyagan sa lugar. Sige nang Angie, may nakita ka usa nga footprint sa CR nga dako kuno kaayo itandi sa ordinaryo nga tawo. Kadahang mga sign ang mga pandiri kanang madunggan ana kita sa wala lang gid sa una pagkatog yung tiil diha nga patig yung dakuha as in dako niya duharay ko magko. Wala jud koy panahon ko kamera akay cellphone ato ba kipad. Apan alang nila nga nagtrabaho sa dapit, mupahibaw o mananghid kung musod sa mingaw nga lawak. Ay, wala ko gadlo ka. Uy, kay manglimpyo raman mi. Manglimpyo raman mi. Kasi manuktok na lang ko. Kasi bundakan ko portahan. Bundakan ko kanang tabon sa tangki ba. Kaya mabuntag nga, good morning. Manuktok na lang ko nila. Ay, mandisturbo na sad ko ninyo. Kaya manglimpyo na. Wala mi kakita ninyo. Nya pasaylo alam mi kung among pamong nakuanan gani. Anak gani. Kanang istoryahan na mo ba pasabton. Mawag lang naman. Sa una bitasan. Pero usahay mahadlok yung managan mi nga. Ang tigpamaba sa Archdiocese of Cebu mipasabot giila sa simbahan ang uban nga katingad-an. Sa mga kalag nga giingong wala mahimutang, awhag sa kaparian, muhalad og pag-ampo o magpamisa alang kanila. Ang simbahan wala man mag-ingon nga dili na tinuod kay ang simbahan may nagtudlo nga dunay kalag ang tao nga mopadayon pagpakabuhi human sa panagbuwag sa lawas sa kamatayon. We always look at it na kining kalagan na nawagan ni sila especially sa pag-ampo silang gipakitaan o sa gipadamduhan. So normally sa occasion nga biblihon na itong pag-ampo alang nila kay nawagan ni silang panabang. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Aron kaligayan nga masubli ang nahitabong pagpangawat sa local civil registrar sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, may kaugalingong vault na ang opisina. Gipaayo na usab ang mga lock sa sliding windows o ginisa na ang mga lock sa mga pultahan. Nag-request na usab ang taga-local civil registrar ug dugang CCTV camera sulod sa ilang buhatan. Ang Police Station 3 una nang nagsusi sa anggulo nga inside job ang nahitabo apan wa pa matumbok ang responsable
sa pagpangawat. Gitataw hinuon sa Pangulo sa Local Civil Registrar Yolanda Pangatungan nga nagpaabot pa sila sa tubag gikan sa kuwa kung unsaon ang pag-cash collection nga nahanaw ug kung asa makuha niini ang itapal. Ya hinuong ipaniguro nga wa maaktuhi o maapektuhi ang serbisyo silang buhatan og nahatagan man ang ilang mga kliyente sa gi-request nilang mga dokumento. Mayong adlaw kinitong latest weather update karong adlaw Thursday, October 29, 2020. Padayon natong gi-monitor ang bagyo sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility tropical storm na international name na Goni. Nagilayon sa 1,705 kilometro silangan ng Central Luzon na ay maximum sustained winds na 65 km per hour duol sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 80 km per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa kasadpan sa gikusgon na 10 km per hour. Samtang naapod ang gimonitor na low pressure area sa gawas ng atong PAR na gilayon na 2,550 kilometro silangan ng Mindanao. Padayon ta mag-monitor sa mga latest development kini mga weather disturbances. Ang northeasterly surface wind flow ang nakaapekto diri sa may extreme northern Luzon. Ang tibok sa Visayas kasama na ang Palawan, Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinatit ang panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug natay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitahan atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, mayong adlaw. Usa ka spinner dolphin na sigpatan sa Mangoto Bridge sa lungsod sa Pinamungahan. Si Luan Mirundina sa report. Sa post ni Katrina Guerrero, makita kining usa ka dolphin nga naglangoy-langoy ilawom sa Mangoto Bridge sa lungsod sa Pinamungahan. Sa video, makita usab nga may grupo sa mga batang nangaligo sa sapa ug ilang gitapukan ng dolphin. Daw na uyon kini kay nagpaduol na hinuon ang dolphin sa mama diin may mga tao usab nga nagtapok ug nananaw. Igor mi nilabay niya, ninaog may abin mo disgrasya, dolphin day naa. Gitapukan man. Mato ni BFAR 7 Director Alan Pukita, usa kini ka juvenile spinner dolphin ug posibleng na-disorient kini. Pipila sa mga rason nga ma-disorient o masaag ang mga dolphin, mao nga posibleng may gigukod kini nga pagkaon, may samad o baka himatyon. Our assumption ato nga disoriented dito siya. Wa man say samad. So disorientation ra gito siya nga labi na gud maggukod na sila og ganang pagkaon. Matod sa BFAR 7 Director, anaaman sa may Tanyon Strait ang Pinamungahan, busa dili malikayang may mga madisorient nga dolphin ug mapadpad sa dapit. Ang naasong dolphin gikatahong gigiyahan na sa fisheries technician sa lungsod pabalik sa dagat. Makaduha kining higayon nga nagpabalik-balik sa Mangoto Bridge, hangtod nga hingpit na kining nagpalaod. Subling pahinumdum sa BFAR ngadto sa publiko nga higpit nga gidili ang pagpanakop ug pag-ihaw og mga dolphin nga lakip na sa mga endangered species. As per observation, taas-taas na gyud awareness ang mga katawhan nga dili gyud na labot og mga dolphins og mga whale sharks nga mo ang gid napita. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugika namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Tibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro og 57 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.